dayon so, ta sa atong uh, topic about Cora. And uh, we know, mga kaigsunan, that Cora, na himo siyang bad example, na isgota ng iyang ngalan para sa pag-warning sa mga Kristuhanon today, nga dili ta magsinutil. Dili ta magsinalbahis sa atong pagka-Kristuhan akong giingon ninyo before, Now whether you like it or not our life will become an example to the next generation. Walang gidik kay baw si Cora nga hantod karon may isgutan sila. Agilan kaliwatan mahisgutan si Cora mga kaigsuonan og unsa nga klase nga nga paghisgut ang gibuhat sa Bible og hantod karon nahimong warning para nado na ang mga kalidad Sa mga batasan, mga attitude ni Kora, and what they did to their authority, nahimo siyang great warning today that we are not going to follow what they did to their authorities. Amen? So I hope na dili maparihan ni Kora mga keksunan. So atuning learn we will add another three tonight. So I would like you to stand and, and let's pray. Our gracious Heavenly Father, we are so grateful of your blessing to us. And I pray that you allow us, O oh God, to enjoy listening to your message tonight. I pray that you use me, empower me. And I pray, dear God, that you allow me, O oh Lord, to preach and to deliver your message according to your will with boldness and power, to relate to our situation. God on oh Lord, as a, it's a church age. And I pray that. The Holy Spirit will touch our heart and break if, it, if it's needed. And I pray, dear Lord, na ikaw dang mahimaya tonight sa among For your glory, we pray in Jesus' name. Amen. You may take your seat, please. Now, we understand that the Church, mga Ixon, is the body of Christ. So, as a body, gaanta og responsibility na manlakaw ta, iwali ang Uh, atong i-convert mga kayusonan mga katauhan ngadto sa pagka sa Ginoo then uh, ato silang nandon para mamit nila ang Savior para sila maluwas and then let's disciple them mo na usa sa pinaka-importante nato nga obligasyon sa atong church age mga kayusonan na unsa may kalabutan aning kura sa atong kinabuhi ganon kani mga batasan ni kora mga kayusonan kung ma ma ma, ma, ma kwanesya mabot sa atong kinabuhi as a christian dakok kayresya siyang babag that we cannot accomplish our responsibility as a as a christian as a servant of god now Daku ni siya nga babag sa atong pagka alagad sa Ginoo amen so atong i-review ang katong uh, first three nga atong gisgutan magakaigsuonan They were what? Dissatisfied. Ang tao nga dili masatisfied, mga kaisunan, something is wrong with you. Kaya ang gingon si Ginoon nato as a Christian, be content in whatsoever state you are. Kung naka sa ubos, be content. One day, due time, God will put you up. Kung makita sa si Ginoon nga ikaw ang kayaan kay butang sa si ibabaw. Amen? Na panahon, kay butang ka sa si sa si ibabaw. Ayaw sad padaka ang imong ulo. Be content. Kay usahay, pag ka sa ibabaw, you, you, will seek for more, uh, higher, higher, higher pa jud. Dili ka makontento ba? So, kung asa ka nga estado sa ginaboy, be content. Ang ibang ragyan, make sure para makontento ka, naaba ka sa pagpangalagad. Naaba ka diha sa rason nga nung giluwas ka. Naaba ka diha sa rason nganong giad ka sa ginoo sa church. No, kumpara ni disgrasya ni pagkaada eh. No? Disgrasya ang pagkaad sa na ginoon nako sa church. Mga kaigsunan, nabay nagunahon na din nga uh, aksidente ang imong pagkamimbro. Eh. Or imong decision God nga I want to become part of the body of Christ. Ong nakita si Ginoo sa imong kasing and that that is the reason why God added you to the church. Kaya bisag, kung saan pa desider nga mahimot tong part sa body, if Christ will not add you into His body, di ka mahimong part sa body. Kaya iya man eh. Siya ay mga kaigsunan. So, usa ka kanang bati nga kinaiya nga makapakgang sa atong obligasyon as a Christian, ka nandit na satisfied. Gubot atong kinabuhi, anak. Ikadawa, They were jealous. They were jealous sa uban na mga gitagaan sa ginog responsibility. Mga kaigsunan, be satisfied and don't be jealous. Kaya jealousy, maghatag ni kagubots, kinabuhi na to. Are you listening? Kaya usay ka jealousy, labi masakyan sa yawa, mga kaigsunan na imo jealousy, Petaka adalah kang imagine og nahuna diha ngan da utan kay tungod sa imong pagka siloso og silosa. Iya wa yawa paborito kay ka nga Audi oh, sunog-sunog ka. Gubot so babag na sad siya. No? Another nga makita nato to sa kangkora nga mahimong babag sa atong pagka alagad sa Ginoo karon, they were complaining. So, no, kung ka na magsitag complain, matulid ba itong pagpangalagad? Ani? Complaining. Kung init, ninita, uy. E. Nubog na, ginawa, uy. E. Ano ba talaga? Yan <laughs> ang igu-igo. Ang ganyan, ba? Mo na, ganahag kag-perfection. <laughs> Ganahan siya mong perfection. Mga okay, ganyan ang tao, mga igsoon, ganahan perfection. Pero lisod ka na init, anong kalibutan na? Mga ang ginoo na mismo, nagtudlo na to, nga makontento ta sa bisan unsa ka estado sa kinabuhi. Because there is no perfection in this world. Kani kalibutan na napuno ni siya mga kaigsunan sa mga apan. Panahon pa na ni Moses. Di ba, daghan na kayong mga apan sa una? Daghan kayong apan karon sa kinabuhi na to bisa bisag asa kamutanaw oh, you cannot find perfection. Amen. Mona sa ato pagpagalagad para manindot ang ato pagpagalagad, maacceptable sa Ginoo mga igsoonan. Let's walk with the Lord. Don't walk with Korah. Don't let Korah invade your heart, mga igsoon. Atong punagtulo tonight. Number four, They were well-known people of the church. Money problema? They were well-known people in the church. So kadbagyod ang ilang generation mga kaigsonan ilado ilado sa congregation. Muna nga delikado kayo kung ang usa ka tao nga ilado ka sa congregation na akay ill feeling against your authority because many people ma kwanimo kanang mad madala ba nga man negative sad silag apil. Atong basahon mga kaigsunan sa number 16, verse number 2. The Bible says, And they rose up before Moses with certain of the children of Israel, 250 princes of the assembly, famous in the congregation, men of renown. Famous kaning mga tauhana. Men of renown, mga kaigsunan. In, in chapter 26, verse number 9. Numbers gihapon. 26, verse number 9. The Bible says, And the son of Eliab, Nemuel, and Dathan, De and Abiram, this is that Dathan and Abiram, which were famous in the congregation, who strove against Moses and against Aaron in the company of Korah, when they strove against the Lord mga ilado, mga inila, mga kaigsunan, So meaning, ang ilang words bugat sa congregation. Unya, could you imagine nga ikaw magpakita ka nga against ka sa authority? Ang pagkasuwail nimo mo na, na, na kitan mga kaigsuunan. Unya, ingon ani ka nga klase nga tao, don't you think nga na mga tao nga madagyo nimo? Now, can, can you imagine if this is you? Kani di pa kayo ni mga kuwa na to, ma-feel kay, di pa man ta thousands. So, dili ni siya kuwa, dili ni siya, kana bitawang, lisod, imaginon. Kay ang usak ka tao, mga kaigsunan nga, ilado kay ka, unya, kana for example, na ka sa kalibutan, no? Usa ka tao nga inila, mubuhi siya og statement against somebody or something. Di ba mag -trending? Kaysa usa ka nga from nowhere, unya mo post diha og mga komento niya diha sa social media mga kaigsoonan, nabay mo pansin? Wala, i-reject na. Pero pag ilado ka, mga kaigsuonan, unya mubuhi ka, o ka ng mga statement, anything na imong buhian, mga kaigsuonan, maapiktuhan ang ang ang, ang kwan ang mga katauhan no kaya ba man ta, mga personality mga kaigsoonan mga showbiz personality ang mga politicians nga mga ilado ba kumubuhi sila against the government dako kay ipikto sa mga tao unya ang, ang ang uban mada sila that they will go against the government sad without even knowing the reality of the situation Amen. Muapil sila og singgit ala against the government tungod kay nadunggan nila sa renowned person nadunggan nila sa inila nga mga tao nga nagsulti sila ingon ana ngadto sa gobyerno so ang ang nahitabo ning kuyog sila, ning komento po sila sa ilang, ilang kaugalingon nga kanang account. Tanawag unsa ka delikado pag ang, ang inila mahimo siyang magamit sa yawa to go against the authority. Kuyaw kayo. Amen? Kuyaw kayo. Muna, importante kayo sa congregation, mga kaigsunan. na nato isipon nga congregation are groups of people ngadili connected to each other. How can you imagine a body that is not connected to each other? Now, if you are agreeing with me that all of us should be connected to each other because we are one body, the body of Christ, the church. According to the Bible, kinalan, hugot pa mangani, compacted. Amen? O niya nagtinabangay sa usag-usa, mga kaigsuunan. So kung imo nang gi, uh, gi adapt yun na, nga teaching sa ginoo, nga kita, we are many members, but one body, connected to each other. So kung mauna ang imo nga na, will you hurt the person beside you who is connected to you? Now will you hurt another person in the church that is connected to you? Dilig. Bisan pag-unsa ka ka-inila, you will never hurt your brother because you know that if I'm going to hurt my brother, God said, weep with them that weep. I would rather make him happy. Because God said, Rejoice with them that rejoice. Apektado tayo. Eh. Pero kung, kung dili ni mo ma -feel ang pain sa imong brother sa church, mga kaigsunan, aw, wala di ay nasa imuhang mentality that we are connected to each other. So, delikado na siya. Amen? Delikado na. Nga kung mainila na ka, and then, it is not in your heart nga naa sa imo ang system mga kaigsoonan that we are one body so anytime you will do anything bad against the body of Christ against the church and it will hurt many delikado kayo posible karon dili pa ka inila pero moabot ang panahon mga kaigsoonan mailado ka amen if we talk about church like 50 years old na 100 years old. So, daghan na kay mga tao. Amen? Nga, na kay mga bag-usan. na delikado kayo. Labi na kung ang church is hakot, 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 daghan kay diha, anyan, daghan mga observer, o niya, makadungong sila, kinsama na siya, uy, ilado kay na diri. Mura na siya na ay kaugalingong haligi diri sa simbahan. anak ba? No, kasi secular ang ang thinking. Pasalamat ako ng discipleship. Nga naman, walay magpataas, walay walay ipaubos. Walay magpasigarbo sa iyang kaugalingon. Unya kitang tanan mailado ta nga disciple. Dili ta mailado nga mas gingig kay sa discipleship. Mao ma na mga kaigsoonan para ma-avoid nato si Cora sa atong kasing-kasing kay mahimo magyon inila ang tao kung magkadugay ta ato gyung i push ang discipleship sa atong simbahan sundo nato ang ang gibuhat gyud sa mga apostles nga nakatuna nila kang Christ mga kaigsoonan nga makuha nato ang pagka Christ likeness sa pagdo sa atong uh, duty as a church have the same mind with Christ not perfect not perfection, but Christ-like disciple. Sir, so, na Christ-like pastor, dili na siya dili na perfection. Dili sa kalibutan lagi, walay perfection. Pero kung ato yun, ato yun, ito ato duty. Nga tumano na to ang ingon sa Bible nga kinalan suluban ni mo ang imong unahuna sama sa unahuna ni Kristo, mo na gitawag nato Christ-likeness diri sa kalibutan. So asaman mo insert si Cora diha. Pag mailado na ka. O di ba? Ana ka nindot, mailado ka, nga discipler ka, careful ka. And you cannot hurt man, you cannot teach other disciple. Kanang gi disciple sa imong uh, sa, sa, lain ba nga member. Di ba pwede nga ka mag-apil-apil kag tudlo na, di man na disciple. Mo na kanindot sa discipleship. You only teach your disciple. Di ka kahilabot ba? Amen? Di rin mo pwede. Ang sana na yung mga uh, lesson. Uy, hinaya ba na yung disciple? <laughs> Kuya, wani mo eh. Nang hilabot magkag-anak sa laing, sa, sa laing ginikanan. Tuloy na anak. Basig mo parihan na ni mo. Ngahimantayon. Libakira. Libakira. walay silingan. <laughs> Di ba? Delikado kayo. Mao na nga atong i-point tanan. Ari balik sa Ginoo unsa iya gusto may tabo. Para si Kura, kani nga batasan mga kaigsoonan kay ilado ra ba maabot panahon nga mailado pud ta. Dili ta makuratan sa mga batasan nga ni kalitlag gawas mga kaigsoonan hurting the church. Hurting the church. Okay? Number five. Number five. They became critical of their authority. They became critical of their authority. Balik sa Numbers chapter 16. Verses 3 to 5. Paminawag klaro, mga kaigsunan, the Bible says, And they gathered themselves together against Moses and against Aaron and said unto them Ye take too much upon you seeing all the congregation are holy every one of them and the Lord is among them wherefore then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord nganong nagpalabaw-labaw mo ni against sila mga kigsunan pero ang ilang pag against it is not for the people it is for their own self, mga egzon, nga gusto nila ang posisyon ni Aaron, gusto nila ang posisyon ni Moses. Muna gipuntarian nila, muna ilang giatake mga kaigsunan because they want to have their office. Amen? Kamantay mo sa politics sometimes. Atakihon ni mo ang kanang, kanang posisyon because ganahan di ay kanang posisyon di ay. Wala well, of mo na gitawag o bad politics. Hurting the person because you want his anang office. That is wickedness. Yeah. Dili na maayo. So, kung na makita na to sa church, mga kaigsunan, ah, maundi ay against ka, kay ganahan ay ka mong Why don't you lead people to Christ? Di ba? Ngano'ng nila tumanon kung unsay gihatag sa ginaon nila? Ngano'ng nga? Ngano'ng sige sila panghilabot kang Aaron, nang sila kang Moses sa ilang leadership? Ah, kay ganahan di sila. Muna na himong kritikal. Most likely, mga kaigsunan, the reason why a person will be critical to another person, kaya na siya gusto makuha anang tawhana. Muna, if, if there will be members in the church, or any churches, nga mo kritikal sa ilang pastor, ang ganahan na magpastor po. Nga hindi na ka mag, mag ka, mag start ka og mission work kaysa mag critical ka sa imong church. na may ka, di mo ko i-send out ni pastor? Oh, run. Why don't you try? Hindi na ka kinahanglay i-send out kay kritikal man di ba? Para makatilaw. Kay daghan na bitaw, ano yung church, mga kaigsunan? Daghan na kayo gisugdan ng mga lugar. O niya, akong giintrigo o membro. na mo kritikal. Asa naman ron? Wala na. Baliki ang mga tao dito nga giugmad before. Luoy kayo. Napasagdan. Amen? So nga dili siya nindot mga igsoon kung naatay mga critical spirit against the authority because kani kwa na gyud ni kanang hinumdumi ni pirmi if you will be critical to the authority di gyud ka makapasakit sa authority kay ba mo kinsa sakitan ikaw nga na kritikan kritikan. it is always the critical person nga masakitan sa iyang kritik nagto sa iyang authority. Diri silang kura, sila may nasakitan. Diliman sila Moses. Pero nabantayan ni Moses mga kaigsoonan and obviously Moses was not happy. Sa na nakandungog siya. Ato ipadayon mga kaigsoonan. Verse 4. And when Moses heard it, he fell upon his face. The goal showing. Eh. Kay bobo when you become a critic to your authority and your authority will be hurt, ad na siya mga kaigsunan nga makapasakit ni You know why? Because God is always for His person or His man nga iyang gipili to lead His own people. O karon mga pastor man karon. Any member that will become critical to their pastor, ang ginoo, wala sa imong side na na siya side sa pastor. Because what is your reason why you are critical to your pastor? Kung imo nang i-analyze ba, ngano critical mag kong pastor? Ngumuha man siya gihimo na kung personalan nga dautan. Or maybe naa ah. Ngawa ko na Diba? Pero, dili siya, dili siya kanang uh, reasonable nga mahimo kang critical nga kada wala nikalit lang ba na ah, dili ko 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 pastor so there must be a reason why amen so kuno man ay may tabo sa imo kinabuhi the lord will never be in your side so kay di man ang ginoo mo side nimo ikaw may masakitan ngano man the healer of pain is god siya may makahatag o kahumpayan sa ato kasing-kasing. Wala siya sa imuha na siya sa pastun. Muna si Kura, ayaw paling Kura sa imu kasing-kasing. Nagkasabot mo? Kura tahan na? Para di na kalihok di sa imuhang kung di na siya kapuyo diha sa imuhan di kasing-kasing? Anything negative, mga Ikson, against your authority, throw it away. Amen. Isumbong mismo sa Ginoo. Na imo kau galingon isumbong sa Ginoo, Lord. Mas may pa ikay mo sumbong. Kay mo yeah. mumubo pa imong sentensya. Amen. Kada bitaw nakahimog sa laod mga kaigsuonan, unya ni, ni, surrender dayon dito, plita nakaligis kaligis una na, ni ni dayon sa police station, nakaligis ko sir. Tuod dito patay tingali to. Ino pa ba, proteksyonan pagka sa mga pulis. Amen? Muna ikaw, pananitan. la, man akong unahuna sa akong iksoon sa pagtuo. Isumbong sa ginoo, Lord, tanawa na gugulor Lain lagi akong singkasing sa ako. It may sound crazy, but that is the right thing to do. Nga naman, atong gi-avoid ang yawa nga muduwa-duwa sa itong unahuna o sa atong kinabuhi, mga kaigsuunan. Trying to make us a puppet for his own pleasure. Unya, pag ang yawa, malingaw na sa atong kinabuhi, that will be the time nga ang ginoo ma-hurt ma ya. siya. Yawa, ba sa panalangin si yawa? Di na siya mo na kibaw panalangin? Kibaw na siya mo bride? So, kung nang inabuhi ta sa bribery, kung sa may kinabuhi nato in the future? Wala. Munindot na niya itong kinabuhi, kung nang inabuhi ta sa panalangin si ginoo, Not with the bribery of the devil? Nga mo-appear na siya for, for a season? Ang blessing si Ginoo, durable. Amen? Ang bribery sa yawa, ang na nga matintal ka niya. Pag natintal ka niya, buhi ang ka, Ang Ag kinabuhi, wa na. Amen? So, nahi mo silang critical, nakadungog si Moses mga Sunan, and Moses was hurt, Moses was sad, in verse number 5, and he spake unto Korah, And unto all his company, saying, Even tomorrow the, the Lord will shew who are his and who is holy, and will cause him to come near unto him. Even him whom he hath chosen will he cause to come near unto him. Tanawa, Moses. Gibalik gino. Tanawa, ugma. It is God that will cause His people to draw to Him, to to come near to Him. It is God. Mo na kana inyo, mo robag ginan ni mosisikura ba kana inyo pagka kritikan? May bawan anak niyo ka di na mo pili pili on si Gino. Mo anak ba? May bawan na anak so ipugos ni may magkogalingon nga mag magkwan ka magservisyo gipugos si Gino. You can never find joy. Pusin na sa itong taliwala mga kaisunan. You cannot serve God being critical to the authority. Even in our government. You cannot become useful for the country if you are negative and critical to the president. Dili ka mahimong nindot para sa nasun. Kinahang nandili ka critical to the highest authority of the country, which is the president. So kung kontra, kontra partido mo, asa manday ka, you are running for the party or you are running for the Philippines? Di ba? Diba? Dapat walay party nga mag-away, mag na human ng eleksyon, away, po, party, may kuan. Dapat wala na, na. Dapat mag, mag kuan na, magtabangay na para sa kaayuhan sa naso, dili para kaayuhan sa party. Amen? Tanawa na ang mga kalihukan sa kalibutan, mga kaigsunan. They're running for for the Philippines. Pero ang ila dito, ang party dito, ilaha importante. Musa na sa church. nagalagat kitahay ka para sa imaya si Gino. But you are critical to the pastor. Are you sure about what you're doing? Amen. So kung gusto ka magalagad si Gino and for the glory of God, tanawa structure si Gino, nga gibutang si Gino sa si church. And don't be critical to that structure. God said, I will give you pastors according to my heart to feed you with knowledge and understanding. And you will be critical to that person? Wow. Muna niyon si Moses. Ugma. May bow ninyo kinsagyo para sa ginoo. Amen? Kay ang ginoo mo, pakita ninyo. Muna tanawag nanawag, mapilian ba mo? Diba? So Sikora was so critical to the authority. Oya, kung imong imong sabton gini ang story mga kaisunan, magkagater ba si lahat tao? Naniwugnila? Delikado kayo. Kumone may tabo karon. Amen. Mabuti tao. Ang antidote anak mga kaisunan nga naay makurahan. palitan ba sa atong taliwala na ay makurahan? Para bag nayawaan. Kung na ay makurahan, matakda ni Kura ba? Pag discipleship ni, di good siya ka-insert. Naaarag siya diha. Mag, mag, magwala siya diha. Pero disciple mana, mga disciple mana diha. Wag siya may mo. Kung gitarong niya magtudlo, imong disciple. Di sa kusaw pa na niya ingganyo mga kaigsunan bisag asa pa na siya punta. Mm -hmm. Di na siya makadala. Are you listening? Mm -hmm. Di na niya makaya. Ngano man? Protected by the word of God. Mo na ang antidote ani mga klase yung mga tao is discipleship. Let's develop disciples of God. Dili atong disciple. And remember ha, the principle of God. If you want to become the disciples of Christ, kung gusto gini mo, you must have a disciple. Herein is my Father glorified that ye bear much fruit and that ye be my disciple. You cannot be a disciple of Christ if you are fruitless. And you know what? The reason why you are critical to the authority, tungod kay wa kay lingaw. Tanawa ra mga tao mga critical kayo nang hinambir na nakilits dan pero pa mga kaigsoonan, puro negative against the government. Mga istoryang kanto. Tanawa na daghan kay ikasulti against sa mga pamalaod sa gobyerno pero mao'y padad Unsa kay tsuras Pilipinas? Amen. Kung sila sa church, daghan kay mga membro unya mag, mag negative mag sulti uh, negative against against the authority pero mao'y papastura ka na for one year tanaw na to gusto may tabo si bahan now with all the critics like him tanaw na to asa padung ang church and that person wag yun ay bunga wag yun na gibuhat sa church mo na makakritik ngano man, wa may ang utok di man busy. Pero kung busy ang imong utok, na kay disciple na not only one mga kaigsoonan naka-schedule po no imong schedule, puno, e puros discipleship nagtudlo ka mga igsoon, makakritik pa ka na. Na makakita pa ka og sayop sa uban? Wala na. And you will be the person in the congregation that is so blessed by God, not only financially, mga but most importantly, joyful ka. Malipayon ka. Unya, di ka mag kung pila na kauras na hatag ni Musgino because you yourself knew that everything, including your life, is not yours. It is the Lord's. Pero kung dili ka iya sa Ginoo, duha ang imong imong nahuna mga kaigsoonan nga murabag nakautang ng ka bubuton ng Ginoo nga ni simba ka, aipha ni mo ang Ginoo sa so oras oi. Eh. Limited. You cannot give your all to the Lord. Mo may tabo. So, nakurahan. Ya ganahan mo makurahan. Kay andam sa nang Ginoo makurihiran ka. Andam ang pulong si Ginoo mo badlong nato. Amen. Amen. So, authority na siya say reason nganong na siya diha. But kanang mahimot ang critical is not one that is not part of the reason. Dili na siya part sa reason nganong nay authority para magnegative lang gyud ta. Avoid critical spirit. Amen. Amen. Kay wa gyud kalipay nang critical ta. Tanawa, kinsa may nalipay ang gikrit ang critical o ang iyang gipuntarya sa iyang kritik unang pangutana kinsa may magulanon kinsa may nasuko kinsa may gisapot ang critical di ba ang kato iyang gikritikan wala lang pero Dili ikalimod, just like Moses, ang mga pastor mag-uol gina. Nga nga naman, nga naa mag nga critical. Nga wa may ginahuna ang pastor nga dautan para sa imong kinabuhi. Ang nakapait lang, kay may mga tao, nga kung tudloan nimo sa panginabuhi, maglain ang buot. O ang pagutana. naabay ka ang pastor mo tudlo sa imong panginabuhi? Yes. Yes tungod kay ang yawa pag siya ang mutudlo nimo sa panginabuhi iya ang ilihis sa kabubuton si Gino, sa Ginoo sa imong pagka sundalo sa imong pagka servant kung yawa imong patudloon sa pagpanginabuhi nimo ilihis na niya para dili ka mahimong available sa church di ka mahimong available sa field o tanawa mga membro nga dili mo kuan tanawa Di ba dili ka mahimong available for the Lord? Nga naman, you're so busy in the world. Amen? That would lead us to the next point. Number six, mga kaigsunan, makita na itong Naa Naasa ilang pagkakritik, mga kaigsunan, ang ipikto sa ilahang performance sa kinabuhi. Ikaunom. The world looks better to the critic. If you are critical, mga kaigsunan, ang inclination sa imuhang atensyon, tuwa sa kalibutan. Kung magtanaw ka sa bulwaton sa ginoo, problem. Pero magtanaw ka sa kalibutan tungod kay critical spirit ka, tuwa dito imo kalipay. Mo na makita ni mo, mga kaigsunan, ang mga critical spirit sa church, makita ni mo nga pag naa sa church, pangitaon kayo ang ilang kalipay. Excitement wala. Pero kung ato na sa gawas, tuwa dito ilang excitement, tuwa dito ang ilang kinabuhi, tuwa dito ang ilang, dito sila ma-feel useful. Pero pag nasa church, mag-feel useless sila because of that critical spirit. Epikto na mga Zonan, And you cannot deny that effect. You will never love going to church. You will never love reading the Bible. You will never love discipleship. Di, Giyud ka ana, Giyud. Ngano man? Way lami na. Ang gana nimo, tuwa sa kalibutan. Ang imong kalipay, tuwa dito, tanan. Amen? Now, look at verse number 13, sa number 16. 13 to 15. Tanawag kong sa isulti nilang kora mga Ikson sa authority. Is it a small thing that thou hast brought us up out of a land that floweth with milk and honey? Diya yes, sa. pagsulti niya, di, is this a small thing? Gamay na ni, baliwa, na ni ni Moses, nga imo ming gidala, gawas gikan sa the land that flowed with milk and honey. Mga kaigsunan, yes, we heard that God promised for His people to have the land that flowed with milk and honey. Pero kani mga critical, kani sila kora mga kaigsunan, ang ilang gipasabot nga land that flowed with milk and honey is Egypt mo na gingin nila si Moses nga ngano man imo mingi kanang ngano gikuha man minimo gikan sa yuta nga nagflow og milk and honey referring to Egypt is this a small thing to you Moses ato pa dayon ng mga kaigsoonan to kill us in the wilderness except thou make thyself altogether a prince over us lainag una nila sa, sa authority oy. No, ang, ang ang kalibutan, di ba? Egypt is the picture of the world. So mas mas nanindot pa mo bag pastor ang imo man ming papahawaon sa kalibutan nga mas nindot man didto. Nawara ka pastor. Ngani imong dagway puro lang resign. Ngano well, gi ka mo resign, di ka mahimong og mo available para sa buluhaton? Ikaduha pang utana, og di ka mo mu resign, nindot ba imong kinabuhi? Hmm? ikatlo, the reason nga di ka mo resign, kay naa kay pangandoy sa kinabuhi, naabot ba nimo? Wala pa, maabot ba nimo? kwenta-kwenta pa nagsa kung maabot ba, ba The answer is no. Pero nganong namagka si kalibutan nag incline unya wala na kay panahon para sa buluhaton sa si Ginoo because of the critical heart cannot agree with the truth. Cannot agree with what the Bible says. That is being critical with the message of God. Ang resulta, magsigig reklamo. Muna, limang ka, authority, is, is it a small thing that thou has brought us up out of a land that floweth with milk and honey? Try to take note, mga kanang ka word up. Pag going up, nga to na pa doon sa nindot. Muna, niyon sila, di may mukuyog to go up. Nagbinugo yun. Verse 14. Moreover, thou hast not brought us into a land that floweth with milk and honey, or given us inheritance of field and vineyards, wilt thou put out the eyes of these men? We will not come up! nga, asutil, mga kaigsunan nga, mga ginsakupan. Oh, sa mga churches karon, oh, sa ato na lang church. Na anay gihatag mga kigsunan nga kanabitong guidance. Let's do this so that we can do this. Uh, most Mao sending a statement, we will not go up. Dawa ni mo gisulti, pero wa man sa kanisunod, sunod, tablara. Pero na ba nga, war with bomb and everything, cannons and, and everything, mga kayo na nagbinutuhay diha, o sa silent war, parihara, war gapon. Nagyapoy damage. So, vocally, ningon sila, we will not go up. Ang mga, mga membro karon sa kasimbahanan, silently, they said, we will not go up. So, what's the difference? Wala. The same result. Nothing. Ang result, nothing. Wala achievement. Wala accomplishment. ma man o dili ma-vocal. Amen. So tanawa na mga Kung ang imo kasing-kasing critical ka against authority, you are going to look at the authority and not the will of God. And whether you like it or not, if you are critical to the authority, mag-eksyon ang imo makita diha is the person and not God. Amen. So mo na mo resulta gisya kaya tananimo sa authority di kong ganan tananimo sa kalibutan wala mo na kong ganan. So mo na mas humot ni mo ang kalibutan kaisa buluhaton sa gino because you are critical to the authority, which is na personalized na to the person. that has the authority. And whether you like it or not, mag-a-keksunan. If that person has the authority, buta na to, pastor, bisikin sa panadihan tawana, maganahan magkagsadi, pag mahimok kang critical niya, automatic na na, hasta sa iyang authority, nahimok kang critical. Because of the person, you did not obey. Pero ang iyang gimando ni mo, with the authority. So, ang imong isumpak is the authority. So kung ato nang subayon asa nang authority gikan adto na sangko sa Ginoo. So asa makanahimo critical yon Ngadto sa Ginoo. And that is why the result is nakadaog ang yawa sa imong kinabuhi mo na mas nahumot ang iya mga kahimanan sa yawa which is the world. Mas nahumot sa imo ha. Muna subayon ninyo mga Kristohanon. Simple ra man eh. Asa ka mas malipayon? Sa buluhaton o sa, sa kanang kalibutan, asa ka mas malipayon, asa ka mas productive sa buluhaton sa ginoo o sa kalibutan. Then that that is the moment mga kanyonan, pag imo na nakita na tubag, that's the time you will know if you are critical or not. Kay usay di man ta mo angkon nga ako adiko ah, critical oi. Eh. Okay mo ku pastor. Sometimes you will never know if you're critical or not. Wa kay baw na kurahan na di aika. Until makita bueno, na may magogalingon. Para sa selamat ta mga kaigsonan. Makita na to. Maklaruhan na to. kung asa tamas ganahan Amen. So look at verse number 15. And Moses was very what? Rock. And said unto the Lord, Respect not thou their offering. I have not taken one ass from them. Neither have I hurt one of them. Wa man niya kasabi. Wa niya, pero Lord, akong hangyo ni mo, ayaw i-accept nilang offering. Wa sa niya pasakit eh. Neither have I heard one of them. Mana mga mga kaigsunan, it will be a very painful part for a critic if the authority goes directly to the Lord and never hurt you back. Amen. Nga naman, unsa man siya maako o panlitan na, sample lang niya, panlitan, nai-critical ninyo. Unsa man siya maako kung sugaton ang imong kritik. Unsa man siya maako, I'd rather go to God directly. Kay mas nakaibaw pa siya sa reason nga critical ka. It is God who knows why Cora was so critical to to the authority. Wala, bueno, pero maalarma kung anong hangyo ni Moses. Uy? Respect not thou their offering. Wala, bueno, mag ang mga mga member usahay sa church, mga kaigsunan, nag-offering man ka, pero nga wala may nabalik because of your critical spirit. Dili ni sulagma nga na sulat ni siya sa Bible. But if you want to experience the full benefit of a Christian mga igsoon, offering is very good. Gitudlo na sa Ginoo na to. No? kung mo offer ka, sakto imo kasing kasing cheerful. No? Dili mga di mga pasado ng grudgingly or of necessity kana pang critic critical heart nag offering lagi ka pero galagot ka sa nagbarog sa tubangan na kay ko na kay kalain labaw na yeah, mag wonder ang mga kristohanon mga kigsunan nga hagbay ra ko aning offering di pa hagbay ra ko offering wa may wa may ipikto sa akong panginabuhi una sa tanan, wa ka nagsunod sa wisdom, katungod kay wa ka taga ni kay wala gipansin ang imong offering. oh, offering is an expression of your love and there is hate. How can you express your love when you hate? Wala nagmatch ba? Wala nagmatch ang imuhang act ah, o ang imong feelings? Mura ka I love you, pero sa tinuod, I hate you. Mura ka hatag regalo unya na monthly payment. Regalo pa ba na? So dili siya match, dili siya takdo mga kegsunan Mauna, gaway, dyan, eh, Mo na e, gawai mo balik di ani mo. Di kani oh. Bisan siya mismo, I have not taken one as from them. Neither have I hurt one of them. Naliman man ka wag siya igi kuan Bisa nalang, lang dito niya sa mga mananap ba ang iyang kalagot sa mga sakura kagkuta <laughs> wag niya pasakit Bisa bisan silang kura wag niya pasakit eh. diya ra gigna tanaw niya unsa isulti sa Ginoo Muna, delikado mga kaisunan. Again, authority give place na sa sa atong kinabuhi for a reason and that authority is connected to the lord so sa mga young people sa mga mga kwan, mga anak kinikanan is your authority amen arita sa guberno, presidente authority tanan nga mga public officials are authority dapat sila mag-careful sila sa ilang pagka pagka kwan, pagka pinili nga gitagaan sa Ginoo sa authority. Arita sa church mga igsoon, pastor is the authority. So na ay reason mga kaigsoonan nga kana nga mga authority gibutang na sa Ginoo diha and that is why God's command to all of the people para sa authority is to pray for them. Pray for the authority. Kay atakihunon gyud ang authority sa yawa. Now, if it so happen, mga kaisunan, nga ikaw, usak lang nga ni-atake sa authority, meaning, nagamit ka sa yawa. Because there's only one who would like to hurt and destroy the authority, and that is the devil. And the devil will try his best to look for a pawn nga iyang magamit para atakihon ng authority diha para ma-disturb mga kaisunan. Mugamit na siya. Bisagkin sa mga tao. Usa na ni si Cora na nagamit niya. Ug daghang pa karon. Amen. Karon na, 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 nagpadayon man ni mga Cora mga Cora tong baliling. Mga kurakot. Diba? Nagpadayon karon? Ya Dili, sa, dili nindot ba para sa authority? Mona atong atong bantayan atong kaugalingon mga igsoon. If Kora is a virus, would you like to have it? This could never be a blessing. So protect your heart with the Word of God against the Kora virus. Mona sa inyong balay makabantay kay mo, Critical, kay kang mama na anasay Kora virus. Ato na silang i-pray kining mga bata, mga young people na to nga critical kay sa ilang parents na na sila Cora virus. Amen. Nga mga asawa nga critical kay silang mga bana na na sila Cora virus. Yung mga membro pastor nga critical sa pastor. What do you think? na virusan po nagkora virus. So para dili ta maapektuhan ani mga virus mga igsuon karon sa atong panahon. <laughs> Stay focused on the command of God and do it. Do it. Yeah. Ayong tuguti nga makontrol ka sa yawa mga igsuon nga maggamit kaniya nga kanang hinagiban para sa pagdestroy sa authority sa imong kinabuhi. Amen. This is a good lesson for us tonight. Mm -hmm. And I hope that you will never forget. Unsay atong gipuno? Pag ila ni Cora ika upat well known sila. Goy delikado. So dili tanang well known. Tarong. Amen. Dili tanang well known. Tarong. Number five they became critical of their authority. Wow. Critical. Well known. Nahimu critical. Okay, Kadelikado. Wow. So, unsay pagilaila sa ginoo oh, mga kaigsunan sa mga critical spirit. Ika, ika, unum. Inum eh. The world looks better to the critical. So, kani himuan ni siya nga uh, sitaw kani. Himuan ni siya uh, nag nag self check ka ba? Am I critical? Na na ba ko sa level sa pagka critical? Oh, tanaw na imong kagalingon. Asa man ka mas malipayon? Asa may mas importante nga schedule nimo sa kalibutan o Ginoo? So, dali ra na siya mahibawaan. Nasabda na to? Dali ra mahibawan, no? So, hinaot pa mga kaigsuna, nahimo na lesson to na tonight. And, uh, nahimo ni siyang warning na to tonight. Nga malikayan na to virus, mga kaigsuna. Kanyang gitawag o Cora virus. Pero, naan -na ba tayo nakatunan? aning Cora? Naan -na ba nakita mga nindot, aning ilahang mga kalaki, mga kaigsuna? lisod kayo mangitag nindot kung bati ang imong nakita. Amen. Lisod kay pangitag nindot ang tao kung bati ang nas kasing kasing. So diara ang solusyon. Let the word of God dwell in your heart richly. Richly. Amen. Happy ni puna ang imong kasing kasing sa pulong si and be willing to do it for his glory and honor. Every head bow. Every eye closed. Hinoklogi mga kaigzonan, ang imong sitwasyon sa pagkakristo Did you detect the attitude of Korah in your life? Imo ba nakita sa mga pag-isgot-isgot nato kamahin sa uh, kinabuhi ni Korah, mga kaigzonan? Nakita ba nimo sa imong koglingon nga medyo naay nito nga or nakita ni mo kinabuhi, nga kang kora. Kung -on ka sa nga, tonight? Would you like to ask the Lord's help to remove that kind of feelings or attitude of Kora in your heart? Would you like to ask Him, Lord, please take this away from me? Take this critic. Or critical spirit away from you. Help me to become useful help me to become uh, to become uh, available always and never to disagree with your will and be satisfied in whatsoever state I will become or I will be in. ikaw ra gyud makahibaw ana mga igsoon sa imo kaugalingon so if you have that kind of feelings tonight or maybe you just would like to thank the lord nga wala kay na detect diha sa imo kasing-kasing ang cora virus why don't you come and talk to the lord thank you lord or maybe you need the lord's help to remove that kind of feelings in your heart Why don't you come and tell God about it? This is your moment, mga kinzulang. This is your moment. Most gracious Heavenly Father, thank you so much, O oh God, for this evening. Thank you for allowing us to learn, sa kinabuhi sila problema sa authority. na himo sila kritikal. Complainer. Huwag kalipay sa ilahang kinabuhi, Lord, kaya naa ilang jealousy. Naa uh, sa ilang kinabuhi, Lord, kaya dili tagbaw, tagbaw walang katagbawan sa ilahang kasing-kasing. Nagampo mi Lord, nga dili na may sa among taliwala sa matagusa ni Aning Church. Help us, Lord, to detect that kind of attitude and to go directly to you, O God, for help to remove that kind of heart so that discipleship will proceed to each and every one yung makapadayon good be Lord tanan nga masabwag ang ibanghilyo sa mga katawad. Thank you, Lord, for this opportunity to learn. And we thank you, dear God, also for the Holy Spirit tonight. Thank you for the Bible. Thank you, Lord, for each and every one kneeling before you tonight. Please bless them, O God, with special blessing. Hear their prayers. Allow them, oh God, to be close to you. glory and honor of this victory. Kay ikaw lamang ang angayan ni In Jesus' name we pray.